Mao din yung pa-premium ni Beatmaster, 200k. Ay, sarap di ako na. 14,000 pesos! Go! For the go! Adto taron labit Master Badi kay Christmas party ron niya magtapok-tapok mga content creator niya siyempre basta masigutan niya natong Beatmaster bangis kay na adyo na yung mga pa-premium niya 200k daw kuno ang premium ron sa mga games so sa pa may dugayan adto na ta niya pangutanon sa natutungan anak be madto ba tayo labit Master Dili. Kiss lang ko be. Kiss be. Kiss. Kiss. aw so wala pagduwa-duwa tanda let's go na matik dayon niya atoy perplex atong driver be yawa na tayo helmet kay karkar man mo niya sa Fernando man labit Master dool ra kay na Ana may labit master. how matik na tayo labit Master. Wow. Ay, taraw. Ya samtang galim ko dingkod ko ba diya, giti sa hantag sa ninabit Master, ato din sa uton, matik yung buong din na. Tikod. Ya paguman din na itong ilis, na natadre sa event kung asa mga kitabo ang mga games ni Beatmaster niya, mga vlogger, dre gatabi-tabi raw. Ya so anay pagduduwag, pagtulo-tulo, usa rin sa games ni Beatmaster ang color game. Nya ba di syempre usa magsugod ang event so wayan jud na kung mutagan ba jud sa atong color na pilion. Nalingaw kog tan-aw gimikos-mikos naman din nilang premyo. Kanahin nyo ako, nagkari ko nga. Naaris big sukatan dre basta bisayang creator gani na adyo na matik na. Ito po ang pa-premyo. Ito po ang itong tuyok nga ano. Lo, artisto sa palaro na to. Iba na to na. Ya diri di badi aw gatry-try na daan si Jason Iking basin daw siya makadaog sa 200k. Kupod daan. Daan, kaya kupta na po ni Unya. Kupta na namurot na taon. Basta kaya tamo na mga pilbin sa magkupot. Amat! Ya diri gasiplat-siplat lang si Beatmaster kay gagbayan ang iyang uyab na si Barbie. Ha! Ya diri bago di abot si hotdog ni tanawa ng mga pamurmaw ana ng mga hotdog. Hotdog. Virginia. Eps, pinakagwapo in the world. Ha! Ya usa di mag-start yung event na day mga announce si Tanli. Marami nakita na di mo babay na. Wala na ha. Ang among bayaran, diskuhan. Ang inom tae, ang buslot, ano may labot anak. Kung mag-away, magbubot dito mo sa gawas. Ayat mo sa koral, kaya kibubot. Tuyo naman ang bubot para sa inyo. Nagkasalamat. Sa inyo mga kapitan. Tuyo yawa. Nagpanghikap si Tanli. Oy, pag mag-announce si Tanli, si Beatmaster nagkuan nagunsay role sa duwa. Ano yung galitan? Ano yung galitan? Kung tingnan mo yun, bumuto, basa sa iyong anak. Marami na natin 1, 2, 3, go! Nya diri na to makita kung gipraktisan pa jud ni Arlie Brothers si Limbot kay mga bag-uni silang kasal. Paningkamot jud manang. Balhin tag video kay murag di ka pabutos manang. Nya daog tas permirong game nya tanawa sa liuban nagkatudyo sa video ra ni siya kiatas tam des personal. Tanawang buang nagsirir-siri na nasa. Kasi nung una pa lang, wala siyang pwede spirit. Ang gusto niya,
Dire lang ko to ba tong video kaya full video jud ani nasa page ni Beatmaster. Ha!